Daigo ng Diyos, Hallelujah. Ang ginumanakan ninyo, kinutlogikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ibayaw ikaw, Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya lang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Milibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel. Ug nagapamalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magbabdos ka og mga anak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayon matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busaon-saon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo. Tungod ini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabon ta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, Kristo. Maayong pista sa tanan. Maayong pista sa mahal nga Birhen. Pinakadako kini nga piyesta nga atong gisaulog alang kaniya. Diha sa tanang katalagman, ang pinakadako ug pinakamakuyaw, pinakangilngig, pinakamakahaglok nga katalagman nga atong masinati diya sa atong kinayahan, usa sa mga kahadlukan mao kining gitawag natog linog, earthquake. Linog. Pila lang ka segundo
ang mga balay, mga buildings can be seriously damaged. Kung dili magaling madamage, they are totally destroyed. Pila lang ka segundo ha. Makamugna kinig dako kaayong gisi sa yuta. Deep within the earth, diya sa iyang kinahiladman, dako kaayo nga samad, dako kaayong uwat nga makita nato nga agi sa linog, sa iyang kakusog, kabangis. Ang atong mga paningkamot nga makadevelop kitag mga buildings nga makalahutay nining maong mga linog, wa gyoy kapuslanan. There is no such thing as earthquake-proof building. Muingon ka nga way building nga di mataigo, ang tanang building wa gyoy kasiguruan nga mubarog. So there is no such thing as earthquake-proof. Duna hinuoy gitawag natog mga pamaagi karon nga makalahutay ang usa ka building. Gipaningkamutan nga ang usa ka building can withstand the earthquake power. Gitawag ni earthquake resistant building. Pero there is no such thing as earthquake proof. Mga igsoon, karong adlaw diha sa basahon sa Genesis, the way you pronounce it in Bisaya, Genesis, dili kay Genesis, Genesis. Diha sa basahon sa Genesis, gihulagway kini nga adunay dako kayong spiritual earthquake. Dako gyud kayo nga nahitabo niadtong unang yugto sa kasaysayan sa tao sa kalibutan. Nakapatay og kini dili lamang sa kinahiladman sa kalibutan, kundili nakapatay og kini diha mismo sa kinahiladman sa kalag sa tao. Nakamugna kini ug laom kayo nga uwat, samad, liki nga mao'y nag-uwang kaniya tali sa tao og sa Dios. Ang hinungdan niini mao ang gitawag og spiritual earthquake. Nabuwag kita sama sa usa ka earthquake sa yuta, mabuak, masiak, magbilin og dako kayong lungag, liki, samad sa yuta, sama nga nagbilin kinig dakong samad diha mismo sa atong kalag. Og nausab ang dagan sa atong kinaiyang tawhanon. There is a shift in our human nature. Nabalhin, nausab, natayob ang atong kinaiyang tawhanon. Unya, ang samad nga naangkon sa tao, nakamugna kini og kahuyang. It weakened his very being. Nakamugnag kahuyangan and a damage to his life. Mga igsoon, ato kining mabasa
madungog ang mga resulta sa maong damage diha sa atong mga balita sa radyo, sa TV, sa newspaper, sa social media. Makita nato ang resulta sa damage sa atong kinaiyang tawhanon caused by this spiritual earthquake diha mismo sa atong mga prisuhan. Ang atong prisuhan karon, ang usa ka kwarto nga sud lang sa 15 ka tawo, masud ang 90. Nagtikongkong ang uban nagbitay, ang uban nagbarog kay di man pwede masud ang 90. 15 ramay pwede. Ang atong prisuhan nga unta detention center man, nahimo na hinong prisuhan hangtod sa hangtod. Makita nato ang resulta sa maong buhat sa linog nga espirituhanon diha mismo sa atong mga panimay nga nagkatibwaag, sa mga ginikanan nga kanunay lang nag-away, sa mga anak nga wa nay respeto, nga tuwa na magdako sa gawas. Makita nato sa atong mga trabaho ang bunga sa maong linog nga espirituhanon diha mismo sa atong pantrabaho, sa atong pakigrelasyon ug uban pa. Mga igsoon, luyo niining kasiak nga atong nasinati sa atong kinayahan o kinaiya. Dunay usa ka binuhat nga mugna sa Dios nga diin matawag natog ang iyang kinabuhi is an earthquake proof. Wa may earthquake proof sa usa ka building, apan dunay usa ka binuhat nga matawag natog earthquake proof gikan sa sala nga mao'y hinungdan sa linog sa atong kalag nga nahimuwag kita sa Dios. Kining maong binuhat walay lain mao ang mahal nga Birhen Maria, sukad pa sa kasinugdanan sa iyang pagpanamkon gikan sa iyang natural nga ginikanan. She was totally preserved by God gikan sa pagkasiak, ug kini hinungdan sa iyang pagpreserbar bunga sa gugma sa Dios, bunga sa gahom sa Dios, dili tungod sa iyang kinabuhi kundi gikan sa Dios kining tanan. Gipreserbar kining maong babay, ug una siya na Theotokos, una siya nahimong inahan, nahimo una siyang gratia plena, full of grace. Una siya nahimong inahan, she was highly favored by God. Laliman kag highly favored by God, kung sa may gipasabot niya na nga pinaagi sa iyahang preservation, she was loved by God from the very start. Ug ang iyang pagpreserbar sa salang panulundon dili tungod sa iyahang kaayo kabuutan kundi tungod sa gahom sa Dios, bunga sa gahom sa Dios kanato. Busa gihimo siya sa Dios nga earthquake proof. Laliman ka na, earthquake proof. And iyang kinabuhi, bisan nagpuyo siya sa kinabuhing tawhanon uban kanato, she was united with the Father, totally united to God. Wa gayud siya mubiya sukad pa sa kasinugdanan sa iyahang pagsabak
Busa, the power of God's power over sin is the message sa Immaculate Conception today. Ang gahom sa Dios batok sa sala, maoy mensahe kanato karong adlaw nga dili gyud makadaog ang sala batok sa gahom sa Dios. The more you become sinful, the more the grace of God's love ihatag sa Dios kanimo. Way makatupong sa grasya sa Ginoo kanato. Way makatupong sa binuang sayawa aron lamang kita magpabilin nga mahimuwag sa Dios. Busa, the power of God's love is greater than the power of sin. Mauna ang mensahe nga gipadangat kanato karong adlaw nining pagsaulog sa iyang kapistahan. Busa, ang mahal nga birhen pinaagi sa iyang pagka earthquake proof, nagtudlo kanato to be at the same time earthquake resistant. Gitudloan kita niya pag-resist sa hinungdan sa pagkasiak sa atong kinabuhi. Pinaagi sa iyahang intercessions, sa iyahang pagpangaliya sa Dios. Pinaagi sa iyang gugma o pag-amuma. Gitudloan kita niya unsaon pagkahimong malahutayon to become resistant to the earthquake that destroys our souls. And pinaagi sa atong frequent reception of the sacraments. Gitudluan kita sa simbahan nga pinaagi niini dili gayud kita mahimuwag, mamahimo kitang ligon in spite sa atong weaknesses, in spite sa atong vulnerability to commit sin always. Naana ka nato ang original sin right from the very start sa atong conception. Naana ka nato bisan paggibunyagan ka, naana ka nato tungod ni ining rapture, pagkasiak, rapture that causes us to become weak and separated from God. Muna nga, through the intercession of the Blessed Virgin, through her example and being a model nga nahimo siyang earthquake proof, she can teach us to become resistant and to become strong. Kay kung gihimo kini sa Dios kaniya, dili makaako ang Dios nga dili usab kita tabangan niya. Kayang mahal nga birhen atong inahan, gitamudta nga atong inahan og sumbanan, busa dili gayud kita kapasagdan nga mahimuwag tungod lamang sa atong pagkahuyang. Hinumdumi, the more you commit sin, the more the grace of God will be given to you through the intercession of the Blessed Mother. Busa, pahalipayan nato ang birhen karong adlaw. Sa dakong kalipay gihimo siyang patrona sa tibuok tang nasod. Himuo nato siya nga gabayan to resist the temptations of the devil in us, to become fully aware sa atong pagkasiak. Mahimo unta siyang kahulipan sa atong kahuyangan. Ato siyang tamdan sa atong kinabuhi
nga puno sa kahuyang. Manindog palihog. Nagatuwa ko sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay, gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, gikan didto balik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan alang kang Maria, sa iyang putli nga pagkapanamkon, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang iba. Siya mao ang bag-ong kasinugdanan sa Dios alang sa atong kaliwat. Sa atong pagpasidungog kaniya karong adlaw, muduyog kita kaniya sa atong pagampo ngadto sa atong Amahan nga magbubuhat, ug moingon kita, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Matuman kaya sumala sa imong pulong. Alang sa Santa Iglesia, nga motubo siya padulong sa kahingpitan ni Maria, ang atong pagadulngan o paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi Kanamo sumala sa imong pulong. Alang sa atong kalibutan, nga pinaagi sa pagampo o pagpenitensya, makabaton sa panahon sa kalinaw, ang kadaugan sa kasing-kasing ni Maria. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, ug Joel Shibali Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa mga nangamatay, nga magsadya sila sa kahangturan, uban sa inahan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Atong iapil ang inyong mga katuyuan, ang inyong mga kabalaka, kahingawa, kaguol ug kalisdanan, nga mao'y resulta sa atong gitawag og salang panulundon nga nakapauwang kanato tali sa tao ngadto sa Dios. Ang mga resulta atong nakita diha sa atong kinabuhi, sa atong panimalay, panrabaho ug relasyon sa uban. Muhilom kita sa pagpangayo sa panabang sa Dios sa mahal nga Birhen Maria. O Dios Amahan ug magbubuhat, dungga kami nga nagampo ban kang Maria nga putli ug kanunayng ulay,
nga gipili ng daan aron mahimong inahan ni Jesus imong anak ug inahan namong tanan nga nagapuyog nagahari uban kanimo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Awit sa paghalad.